Dili na matingala si Davao City Mayor Rodrigo Duterte kung ugaling mobiya sa Liberal Party ang mga politiko sa Davao aron mosuporta sa iyang kandidatura sa pagkapresidente sa sunod tuig. Mao kini ang pamahayag ni Duterte human gikataho nga posibleng 80% sa mga politiko sa Mindanao ang mosuporta kang Duterte. Matod sa tigpamaba ni Duterte nga si Peter Lavinia nga wala kanila kung mukampi ang mga politiko kang Roxas o kang Binay o kang Po. Ang importante daw alang kanila mao ang mga constituents kay anaa kang Duterte. Sa Davao del Norte, daghang miyembro sa Liberal Party ang gingong nagduha-duha og endorsar ni Mar Roxas tungod kay daw nahadlok sila nga dili sila botaran sa ilang mga constituents kung mo-endorso sila og laing kandidato gawas ni Duterte. Sigon pa ni Davao del Norte Governor Rodolfo del Rosario, ang regional party chair sa Liberal Party nga ilang gilauman ang pagsuporta sa mga taga Mindanao ilabi na sa mga Davaoenyo ngadto kang Duterte human kini mideklara sa iyang kandidatura.